Ang atong unang pagbasa, sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso, naghisgot nga sa wala pa buhata gani ang kalibutan, kita gipili na sa Ginoo aron maiyang mga anak, balaan ug walay sala. Mura bag apil na na sa blueprint sa Ginoo ba. Wa pa niya buhata ang kalibutan. Sa ato pa, wa pa sad ta buhata. Lingiyay mong tupad. Ing na balaan ka. Ing na kuno. Balaan. Kinahanglan jud kuno tang mabalaan og way sala. Plano nas Ginoo. Pero kining plano, sa bisan unsang klase sa plano, basta dinis kalibutan, wa gid nay siguro. Hastang planos Ginoo, wa gyapoy siguro nga matuman. Nya unsaon man aron matuman ang planos Ginoo? Kay plano ra man to. Nagpada siyag mga propeta. Haron maoy mo guide nato unsaon pagsubay sa plano, kay kanang plano og wa gyud engineer nga motuman ana, mosubay kamaong motan-aw anang plano, di gina matuman. Apan unsa may gibuhat sa mga tao sa kalibutan? Matud pa ni Kristo, ang mga propetas Ginoo gipatay, gipatay. Gilingya imong tupad. Ing napila na imong gipatay nga propeta. Ngana ko no. Napilay imong gipatay. Hibaw jud ko mulingo gina, moingon gina, "Uha oy, wa ko'y gipatay, patay gud taon." Pero niingon si Kristo, kamo, iyang giingnan ba kato mga tao sa iyang panahon, silutan mo tungod sa pagpatay ninyo sa mga propeta sugod pa adtong panahon ni Abel, katong unang anak nila ni Adan og ni Eva, si Abel matog si Cain. Di ba gipatay mas Abel? Kinsay ni patay ni Abel? Si Cain. Kay ngano man, unsa may kinabuhi ni Cain? Si Cain nagpuyo sa garbo, si Cain a si Abel nagpuyo sa pagka maampuon o pagkabalaan. Ang taong pagarbuhon masuko gina sa taong balaan. Muna kita og maliwat ganita ni Cain, atong patyon ang mga buotan. Ana. Kinsa may mas buotan? Ang gamayng bata o ang ginikanan? Kusga. Kinsay kanunay kasab-an? Ang gamayng bata o ang ginikanan? O, tanawa. Ni patay na kas propeta. Kay kanang buotan, labi na ng gamayng bata, bisag wa na siya gisulti, doon na siya gibuhat nga murag nagsangyaw unsaon pagpuyo ang kinabuhing balaan. Pero dili taganahan kitang mga makasasala nga mga dagko. Gitawag tag mga magtutudlo ang mga ginikanan, mga teachers na kamo mo'y unang teacher sa inyong mga anak. Before ang inyong anak musod ngadto sa kinder or daycare, niagi na nas inyong kamot. Daghan na nagnakatuna ninyo. Unsa may inyong gitudlo sa inyong mga anak? Ikaw no? Ikatulong lingi sa imong tupad. Ing na, kumusta mang imong anak? Balaan? Ing na kono. Unya, ugwa gani anak, ing na, kumusta man imong pag-umangkon? Balaan? Ana. Kaya na, masad mo yung mga pag-umangkon, naasad mo yung mga igagaw nga mga bata, balaan? O yawanon? Kung nahimo ganing yawanon ang mga batanon karon, pasabot ana kitang nag-una mga tiwasonon. Ah, mga naon ninyo, hasta akong naon tiwasonon na. Naingon ako, "Pader, mura lagi kag nidaot nako tiwasonon." Nako ala, nagkuan ko eh, nag-diet-diet ko aron kunuhay dugay mamatay, pero patay ra gyapon eh. Kitang nag-una, kita mao'y nagtudlo sa gasunod nato, mga magtutudlo ta. Daghan kay tag mga gitudlo nila kunuhay atong mga balaod. Pero matod pa ni Kristo, alaot kamong mga magtutudlo sa balaod kay inyong gitipigan ang Yahweh nga moabli sa kaalam sa Dios. Hasta kamo di sad mo ganahan mosulod. Unsa man ning kaalam sa Dios? Ang kamatuoran sa kinabuhi. Kita di sa taganahan mo atubang sa kamatuoran sa kinabuhi. Daghan kay tag mga bakak, daghan kay tag bakak. Ganahan ta magpuyo sa bakak. May kinsa dinhi ang wa gyud ka pamakak ta sa kamot. Sige. Oh, awa. Ablihi ang pultahan sa kamatuoran. Atubanga ang kamatuoran. Kita kasagaran mupatay sa kamatuoran. Ang ato rong mga magbabalaod sa simbahan o sa gobyerno. Daghan kay nila di hinuon tanan. Mga bakakon, patyon ang kamatuoran. Di ba? Ug mao na kay ato mang patyon ang kamatuoran, pinaagi aning atong pagsupak-supak sa balaod, ginamit ang atong tawhanon kunuhay pagka-bright o kaha, pagkamaro. Unsay kalainas bright ug maro? Ha? Ang bright knows the truth. Ang maro, unsa man? Unsa man? Makes lies truth. But sakto ba to kung in English? Atong binisayon. Ang kanang taong bright, unsa nang bright sa ini sa Binisaya? Sharp mind ba? Bright. Murag Binisaya naman sa to, bright tao. Sige, kanang bright nga tinud-an na yung bright kaning mo mukat-unas tinuod sa kamatuoran. Kanang maro, ang bakak, ang dili tinuod, himuon niyang tinuod. Muna mo to marua gini mo eh. Kay ang dili tinuod, himuon niyang tinuod. Maro ba? Mao na ang kinaiyas yawa, kaning maro. Ana. Pareho gud anang mga karon tanawa ra gud na dihang mga hiring-hiring anang atong mga naa diha ron gahiring-hiring na na social media. Magtan-aw ta ba niya atong i-relate sa ato sang nakatunan kay naka-experience man pud ta sa ilang giagian, makaingon ta, marua gid ani nila eh. Nasa tayo makaingon, bright ta ani niya eh. Ang bright mailhan nimo, lig-on og baruganan, dili magpaling-paling. Ngano man kay bawo man siya sa tinuod, dili siya magpaling-paling sa iyang baruganan, mauhaw siyang mamakak. Pero ang maro, murag yung tarong kayo eh, pero bakak di ay. Na oy, sus, klaro ani nga to mga naong. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad be ina, unsa man ka, bright, maro eh, na kono ina, unsa man ka, bright ka o maro? Oy, sus, mao na. Mo na, kung ato na ganing patyon ang kamatuoran, labi na gyud ang kamatuoran sa atong pagtuo, gipatay na nato ang propeta sa Dios. Hangtod karon gitawag ta nga mahimong mga propeta sa Dios. Mao bitaw nga sa atong pagbunyag, kitang mga Kristiyanos, labi na ta mga Katoliko, nakadawatan niya ng threefold offices of Jesus: priest, prophet, and king. Pagkapari, pagkapropeta, o pagkahari. So, propeta ta. Nya ang tinuod nga propeta, nagsangyaw Sa pulong og sa kabubut-on sa Dios. Unsay kabubut-on sa Dios? Matud pang San Pablo sa unang pagbasa nga mahimo tang mga balaan, mga anak sa Dios, ug ang katapusang tumong nga mahimo tang magkausa, usa ka katawhan, magkahiusa diha ni Kristo. Mao nay ultimate plan of God. Nganong gihimo tang balaan, nganong gihimo ta niyang anak niya, aron magkahiusa ta niya, ang sentro si Kristo. Unsa may gitudlo ni Kristo? "I am the truth." Ana. Unsa may niguba aros kamatuoran sa kalibutan? Puwerteng daghana, mga yawan-ong buhat. Matud pa sa akong usa ka kaila ug mituo sa ko siyang gisulti siya, ang nakahugno gyud ron sa kinabuhi sa tao, Father, kani gyung bisyo. Bisyo. BISYU. Bisyo. Naa diay na meaning ang bisyo di ay? Naku, unsa isa naa man ay meaning, Pader, ang bisyo? Mura mo sa nag-meaning anang pideya. Kay ba mo meaning pideya? Ay na lang. Bisyo na lang ta, bisyo. Unsa may meaning sa bisyo? Ang una kuno, kana kunong B kay biga. Ang in English anang biga kay lust. Di ba usa sa seven capital sins? Muna tungod anang biga or lust, pangabit, prostitution, rape, sexual molestation, sa pananguban, homosexuality, ana, biga na. Nya dako kuno kay naggasto, dako kay nagbudget ang pagtuman sa atong biga or lust. Mahal kay nang bisyo. Mahal. Ang mga bana ana, bisag unsa kadakog sweldo, basta mosud na ganig pangabit, hurot ginang kwarta, away ginang pamilya, bungka ginang pamilya tungod anang biga. Oh, way mga hari, kings, queens nga masudlan ana nga dili malusno ang kinabuhi ug daghang naghikog ana. Gani ni kanta ana si Imelda Papin ba to? Ang dami ng winasak na tahanan. Ano, ano? Ikaduha, kanang ay inom, inom, hubog-hubog, inom. Si Kristo mo inom man to pero dili pala hubog. Pero kanang inom diya gipasabot kana yung inom nga bisyo ba, nga hubog yun. Ya, hapit kada adlaw inom, wa nay kwarta, mangutang pa, manghagis pa, magmaoy pa. Grabe sa nagdamage ang inom. Ang S, sugal. Sugal. Kana sang sugal, grabe ang damage ana hangtod karon na na magani ko'y mga napagi ako mga igagaw ako, mga suod sa kinabuhi og mga kaila. Karong panahon ako no, naggrabe na jud kaayo ang sugal, kay ngano man naa na sa internet ug nangabuang sa sugal ang gikas bata, batanon og tiguang. Naay mga overseas workers, mga seaman pa, dagko kay nagsweldo, naputos nas utang tungod anang online sugal. Wa mo kay bawa na, mga estudyante, mangawat nas ilang kwartas ilang ginikanan, mangilad nas ginikanan, tungod ni apil anang online nga sugal. Di ka ta malusno ana. Sugal. Unsa may gibuhat sa atong mga pangagamhanan pagpugong ani? Tanawa lang sa social media unsay ilang gibuhat. Sunod, ang Y, yup-yup or suyop, drugs. Drugs. Drugas. Shabu, cocaine, marijuana, sa panang uban di ang inyong ipangsuyop. Mga syrup, rugby, yup-yup. Perting daghana sa ani gahitak sa ni ang mga epekto ani, patay, daghan kay kawat, tulis. Karon ni baha na ra ba sa ning sugod kuno? Wa pa hinuon mag-flood. Pero nagsugod nagbaha. Og ang katapusan, ang U, utang. Utang. Pila ka buok karon ninyo ang wa gyoy utang? Taas ang kamot. Utang hastang atong nasod purting dakuang utang na karon nga ako gito gitanaw tan-aw, pila to? 15 trillion pesos. Ug atong i-divide sa 119 million kuno ta karon ka mga Pilipinos, mo average og tag 127 man tingali 2,000 ang kada usa nato. Makabayad pa katana sa utang Planas Pilipinas niya, ang utang sa imong mama, papa, ang utang pagid nimo personal, kabayad pa katani. Nalubog na tas utang, perting utang. So kanang bisyo, masulbad ra na kung mosunod tas pulong sa Ginoo. Unsa may pulong sa Ginoo? Love, purity, biyai ang sala, turn away from your sins. Inighimo na to aning love, purity og sinlessness sa atong kinabuhi, mga wagtang gining bisyo mawa. Purity against lust, love against all those other things, labi na ng sugal, utang ug uban pa. Mao na ang kalibutan kay na puno man aning bisyo. Ang resulta, patyo nila kinsa tong mosumpo sa bisyo. Mao na si San Ignatius, kay gisumpo man niya ang bisyo, gipatay siya. Si San Lorenzo Ruiz, gisumpo ang bisyo, gipatay siya. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na mosumpo kas bisyo. Ing na kano mosumpo kas bisyo. Patay ka. Mao gina pakamatyan ginatong ang bisyo naman. Pakamatyan nato ang ebanghelyo kay okay ra gyud kay mga matay ta, moadto man tag langit. Ang Yahweh sa kaalam mao gyud si Kristo. Ang pulong ni Kristo. Luwason nato ang atong nasod pinaagi sa pagpuyo og kinabuhi nga way bisyo. Unsa tong B? E, I, S, Y, U, utang.